Single mama! Kung dili ka madala sa akong smooth nga istorya inubanan sa naglagubo og nagdahunog kong gugma. Pues, basin ari ka madali sa akong gilok nga istorya nga mga naykanay sa imong kagatan ng akong paggitik sa gugma nga way atik. Go! Sadya sa ilaha ba? Ay pang-music oh. Ipaniot na jud ko. Pero muusap ba ko jud ba? Para mukurba ni akong body ba. Tapos mudako akong diri ba. No! No! Kay! Animal na nang pagkadiri! Ay sige katawa-katawa diha. Anong nanang pagkadiri? Nanglili ka no? Wala oy, wala oy. Ning anhi ko para mamisita nimo. Ay sigud ko diha gilok ayo. Ikaw ba? Bastos na kayo ka ha? Dili oy. Asa bastos ba? Ning anhi ko dire kay nagpalo up ko sa kuang ginaingon sa imo ba? Saman. Sugton ako nimo? Basta lagi ako imo sugton. Uyabon unya imong banahon. Pastila na lang yun. Ikaw yun. Akong palagaon. Close my heart on the mix. Ate, be, unsa man klase iha pagpalangga, be? Basta. Kung ako ang imong pamanhon jud, palanggaon gyud ka. Kayo bastos na kayo ka ha? Sa balon sa wa pa gani ko kahon magstorya dili man na bastos ba? Talaga, unta ka ba? Patiwarunti ka. Nalipay ba ka? Makuhan di ka. Inana di ka kapalangga. Ya, sige, sige, ko magstorya. Ana man na, istorya dala kuhit ba? Para ma-feel nimo ang akong ginaistorya. Mukatay-katay sa imong lawas ba? Katay-katay. Unya pajuday, unya pajuday. Basta ako ang imuhang pamanhon, kanang ako sa imong pamanhon ba? Pagkangaw-gaw, ikaw ako diyong pangaw. Di ba init maron kay Gael ninyo? Bisag ga init ron, pero init ka pa ron. Ay sus, kabalo, nakuha na imo la kong pa-electric panan. Diha ka na sayop, dili, oy. Ay, klaro kay no, imo ra kong paypayan no. Dili, oy. Unsa man di ay sig panguhit diha ba? Di napapanington kay wa naman kay snina og shirt. Kay ako man ang hukason og hubuon. Sa man kayo wala koy klaro. Unya pagyuday, swerte kay ka sa kuha. Kung ako imong mabana, inangano. Inangano ba? Ngano gani? Ano sige diha ba? Swerte kay ka ba kay makatilaw jud ka og sama ka na sa sabara. Mga usa, duha, mga usa ka dupa. Usa ka dupa dahil usa ka dupa.